Union, Samot National High School. Bahay sila kayo usang kabatanunan sa saliwanon. Sipon sa barangay. Induta nila, uy, naat sila yung mga talent. Gusto ko magparehas nila, pero saan man, nga baldado man ko. Kaluhi sa atong anak, dako kayo siyang pangandoy, apan saon taman, nga naaman siya apan. Dili nato itugot, bisan pa man og naa siya apan. Buhato na to tanan, harong matuman ang iyang pandoy. Induta niya mo lang, uy, idol kin ako siya. Ano gusto niya mo na? Agay! Agay, mo daw. Tay! Nay! Sorry kaayo. Malingaw magkukuglantaw sa tao. Paspas ka siya mo lang, uy. Urang si tatay. Basta manikoy, kusog ka sa kay mo lang, uy. Nay! Ganahan ko mahimong swimmer inikadako. Pero, basin danggura ang tanan. Kaya naamang ko'y diferensya. Anak, ayaw pagingon anak. Naami mo mga ginikanan nga anda magmahal o musuporta ka nimo. Bisan pa man sa imong kahimtang karon ug sa ato ang kawan-on, dili ka na babag harong matuman ang imong mga pangandoy. Natoy, atong tabangan ng atong anak. Manuoy ta niya. Ang pagpanikoy mo'y sulban. Pinaagi sa pagpaningkamot o pag-ampo ang pangandoy sa atong anak mahitabo. Viva San Isidro Labrador!
That was contingent number 1.